Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Dakong bitin nakuha sa usa ka factory sa Barangay Umapad, Mandawi City ug gi-turnover ngadto sa Barangay Hall. Apan naukay kadali ang mga staff pag-secure sa mong bitin nga gihulagway nilang isog. Ang report ni Nico Sereno. Mandi na nila ba ate? Dalam mamahit nila yun. Naukay ang mga personnel sa Umapad Barangay Hall sa ilang pag-secure ni ining dakong sawa nga gi-turnover ngadto kanila. Babantayan nga daw agresibo pa kini maong nagpinaspasay ang mga empleyado aron mahipos dayon. Net pangkuha og mga stray dogs ang mga ilang gigamit aron mahipos ang bitin. Gibanabanang may gitason nga moabot sa 10 feet o gibug-aton nga moabot sa 20 kilos. Nakit-an kini kagabi sa usa ka kompanya kundi gi-rescue sa mga empleyado dayon gitugyan sab sa Barangay Hall. Apan kagabi nakugang ang nag-duty nga mga tanod kay giingong nakabuhi sab kini. Maayo na lang nga ilarang nadakpan. Doon na po datong mga previous mga bitin nga nadakpan. Noodle ra. Balay ni Kompanya mga noodles ana. sila gidakpan Oh, mga trabante. Kay niagi man daw na sa ilaha ba niya hinay og lihok. Wa ka na kuyawan. Wala. Wala lang. Dila ko hadlok. Alam madlog hindi matmadlog bitin. Adi ka madok. Hindi. Nga naman. Hindi madlog pati mo maak. Ano mo mag-isog? Idogan ba? Di dagan mo to kasi abi nila gigiktan na wa madigiktan day. Nakig-coordinate na ang kapitan sa taga Mandawi Senro aron matugyan ang maong bitin. Auhag ni Cap Cortez sa mga tao kung dunay makit-an nga sawa sa ilang palibot. Dili na nato patyon. Namo gunay kuan kanang kinabuhi. O kanang ato lang kung asa siya padulong, kung madakpan. Pero kung makaka-ikyas ng ganit siya, hindi nila mong nalabot kung dili po sila mapampiit, ma-pressure ba. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.